dito sa... Ano pero butang na dala sa rep. Oo, dungo. Dako akong timbang, makuha og tres. Sa? Sa ari sa dialyzer, kaya makuha ang kahugaw tanan ba? Na kaya di makuha ko ito, kaya mamig ko kung sakit. Amo din ang ilakang patambukon. Dili ko hindi patambo ko kayo. Ah, di ba? Kanang mayon sila kaog mayo ba? Rumutambok. Taas ang timbang na. Kanya, para sa pag-dialysis. Para ikuha ka na, ikuha na dialysis, din po sa maluya kahit taas-taas pa siya. Bawang timbang ko 63 ko, mo 61 naman lang. Makuha Ay, na. nakuman? Oo. Ah, makuhaan di eh? Kuha ang 2 kilo, kapit. Yung daot lagi ka man mo? Daot, ayo. Aon sa ako ni daot. Ay, salamat kay nakuhaan niya si Deko, guys. Kailan naman timbang din. Daot sa ka nga. Dahil ito na. Dahil sa gamay. Maisim ka ako na. Manok! Mais? Mais! Di ba gila manok? Baboy na. Mais, unya, usahay. Panit me. Guys, ganda. Oh, lagi ko pa dahil ito, nagtapos doktor. Kaya nakapod ko sa pamati. O lagi may magunduri, sila ko rin ka na eh. Ay, nasa palabit pa dako. Sana bang Panit ba? Saya sila kong libo. Kasi ano, tapos na dito. Ayaw ka, o gumay lagi. Mais, ako din naman siya kumay. Mahalan mo siguro sa mais. Mahalok. Kaya na kaya nagkaog mo gumay. Oo, di ko masalang sa mais. Mais lagi. Nung lisod man kuhaon doon. Ay, kamuka, day. Ayaw lagi pa. Wala na ni Mumioy. Lagi. May makatambok. Kaya grabe nagkaog. Siya na nakapit sa inyo, ha? Ba? Ingat siya na. Waman siya siya katulog. Dahil kung pusod doon ka, barang di kung pusod doon. Ay, na lang din doon. Kuha eh. Asa lang? Asa siya magagawa sa niyo. Nakatuon. Sakot! Jesus rin nakatuon. Mahatong kami na sumok na yun. Kaya nung sa sabiyon, nangagi, may kayo magpayos motor. Di ka mamigisuot-suot. Oh, dali makatuon. Hindi balog sa moto. Napal ba dyan umagis ka na? Oo, nanay. Di ba ako mag-atay? Kuliso na rin ka na. Napal pinawahin nila. Ah, si Belen. Alanis balay? Ay, ang chikiting ah. Sis! Kano rito? Dati nga maminala dito sa rita. Sanabit ka no? Lagi-lagi pati ang lisurang ka sa dati ha? Asa Oh. inuambay na to? Rapro na ko na. Sama na nilini senior tungos. Bago na rapro na dito. Ay kanaging na ikan na loon na lisod kayo. Kay ka na. Basta yung kanina kung balik na yung pagi. Lapit ko masya tatong kanal di ko mas tunga. May gani dito kilid agi. Di trabaho sila diyan na. Hindi butang nga gamay kayo anak. At pa man pugunit sa mga trabaho. Pati. Awan na mo agi de. Oh, hindi ka. Trabaho pugunit. Ano sa amin ka ni Mahuman? Sir, oy, lisod kayo lakaw na ko din eh. Sige lang lagi. Abagal na ka naman. Aw di man na magpareha po yun. Hindi magpaliha. Di na magpareha. Sa'yo tabi kay ang tao kay dasok man. Oo. Yan na sa village ba? At bang village yun? Tata Timi. Talagang nila. Tanawa. Wow. Tanaw may bis. Uwong ang Bata. pikas ng dagoy lakaw. Hadla, si baby dito. Ako man mo. Kisa may maawaw. Ikaw siya. Ako. Ha? Tara, ikaw. Tanaw baby ba? Ay, lasaba kay natod na. Wow. Ito. Ino mo ba ng pag-umangkon? Iwat ko nun ang odong ni mo. Oh. Ikaw ko silip tagura sa. Guruhan na. Tagura. Hey guys, na akong igsoon guys ay si Popoy. Karon pa dyan na siya kahari diri guys. O si Edgar, o si Inday Garrett. Sa indaygarrett.com. Oh, ang gwapa na akong pagkumangkuan. Karon pa dyan din sila kahari o si Rojan. Hi Rojan! Hi, Dad. Oh, welcome to my vlog. Thank you. Thank you. Oh, Day, welcome to my vlog, Day. Ay guys, no din nga akong igsoon nga dialysis patient ni siya. Unya, wala man dito mo madayon dito sa kuan ug puyo sila guys sa Compostela kay layuan sila kay ang ilang negosyo magsuri kada gabi eh. Nya dili kauyan si kuan Edgar kay layo nya si Popoy po duay makaasikaso.
Mo dili ra jud sila, wala jud sila nadayon dito guys. Karon pa ko mo update ninyo guys ha kay nakalimot ko. Pao mo ganina. Nakaroon na. Wala. Na siya ron dire kay ako silang gitawag kay bunyag ni Madam Ibis. So naa siya karon. Karon pa mi nakita ko sab pero kaloyan sa Ginoo nabalhin na ang iyang kuan guys. Tubo dire ba nabalhin na sa Kamot. kamot. Ana dire sa kamot. Sayo na pag dialysis dili na kay siya lisod. Kanya salamat din sa inyong mga kuan guys pag-support na ko permi. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Oh. Oh, dali. What's up?